So, nandito na tayo sa pinakatuktok ng bundok. Mag-tour lang ko o mag-flex lang ko sa inyuha sa mga prutas nga atong naagian sa dalan. Tol, walay bunga. Unsa ni, ma? Makupa? Wala po'y bunga. Mangga, wala po'y bunga. Sa unahan, natay marang. Wala pa'y bunga. Ato ta sa unahan. Nay. Pwede kayo. Naa pud tay laban na, wala pa'y bunga. Pero ato ta sa unahan na didto ang daghang mga bunga. Kawayan nga baga na kaayo. Nagakuha po kag dabong diri, ante. Kuha ta dabong. Ako kay kapuyan man ko. Ako dito. Naa tay lansones diri sa kilid. Ah. Imuha na, ante. Kuan pa ni hulo. Hulo. Hulo so dili, pero dili ta dira. Alay mo rambutan. Ato ta sa Bisaya Imuha na, na ante. ang ato ang kuan o mga Kawayanan mo na ilang entrance. kakao. Wala nag-fruits nimo, ante. Uy, baga kaayo na po'y marang. Ang kakao. Ug ang long, ala kabaga man ni Hulo. anima. Hulo, maliit na siya bing. Narang atong hulo nga lansones. Tanawa ninyo, perting baga ang bunga, pero hilaw pa ni. Hilaw pa. Sakto ano siya. Na si Kuya Warik o nilugsong na. Tama si boss. Nagpunit. Ah. Bye. Ang halin. Sa ubos kay magulat siya. Bonito, pare. Sige. Ambot, na may bangag. Kunya, Ah. baho-baho na. Umutig kayo. Pakidaot. Sa mi. Sige, sige. Og ang rambutan, hilaw pa, tanawan ninyong mga bunga. Hastang baga, ah, kay hilaw pa man. So balik ta diri ah, sa sulod. Labahan Balik para na bing ay katong Dili. Buli. Ayan, ang atong tanglad. Tanglad dalakugon. Sagol kugon. Ang kaymito ha, walay bunga karon ang kaymito ha. Wala. Ay, marang man. Ay, tara. Ang marang. Tara o, oh, bunga ron sa marang no, pero nay hinog ka ani ma. Pero di man tayon taon ka kuha panir no ay. Ay, kuy katura pa daghan kaayo. Ayan, ang atong marang karon no. Kapuno ang durian nga atong lantawon, napuwak naman sila. Wala na taan ni ron salin. So next na lang ta ni magpaabot. So mga prutas diri ah, mga amiga, ipanghatag lang kinsay maka anhi. Yan. Ang durian. Oh. Ano ko? Mga amiga, no, naabot ta sa payag. So, unang entrada pa lang to akong gipakita, no. Dili kita didto mamuwak karon, no. Unsa atong mapuwak. Didto ta dapita. Sa unahan pa kaayo. So, diri lang sa tama ng atong video, no. Abangan ninyo ang amoang video sa next episode ni sa atong pag-adhi og bukid. So, mao ni ang atong payag. Unang payag, ang ikaduhang payag, tuarang ikaduhang payag. Ang ikaduhang payag ug ang ikatulong payag to sa likod, dako to nga payag.